tayo ikaw ito. Og isog jud pe, are daw mo sa atbang riruma sa may Julis mo pagmukbang. Idol jud kayo ta mo. Ha? Sus ka basic di hara di ay sus ka sayon riyan. Ya, Na, nakapalo na ka. Nakashare ka. Unsa ba tong gidugayan? Ano ka? So what's up mga kabuhay? So padong na dami dito sa inyong request no. So atang-atangin yung mga video ha. Ay mo kalimot sa pag-share og follow ha kay diram nila lang mo gibuhat. Pero tira pa tong layo agyo dito sa Julis sa may riruma. Layo-layo ra gito. Yaman na ni video ha. Yaman na yung video ha. Nya. Kawan nun man, medyo, kuan, galain ang panahon. Galain ang panahon, last akong naong. Ay! What's up mga kabuhing? Unong ro mi kabuong no. Agpamikao berti dagana no. So sa kato din ganahan sa mga mo kuan mo no. Mo ganahan mo hatag na mo mga pangkaon. Mudawat ron mo mga gagmay yun pero minimum tag 500. Patuloy mi dito. What ang video na. Awiwiw. So, nakay na din may Bugatti 123 sa 1 million cc. Yeah. Ikaw 100 km/h. Ngawat ang saging guys. Okay, masal tayo masasawran. Okay na ko dire, kaya vlog ka kay nakakawat ako saging. Oy, shout out eh. Shout out sa driver tricycle no, nagpahangyo og cheese. So, tisoy ka na guys, tisoy ka na. Abot ang mga kurikong sa video patuloy na dito wata na niwa kami sa hoy ay ano yung location yeah Nagulang kong cellphone. Tataday sa bit ko man eh. Nakakotas siya. Bukod! Ikaw, Sa! Madag kong lawas. Mga dago kay Klawas pero may bot. May Roma dyan na guys. Rara na mga WhatsApp kabuking. Lo, halimo. So what's up mga kaboy? So maor rin yung request no oh. Julis, basic ra kay Julis ha, Julis. Atbang sa Roma. So naa na mi diri karon, di na ni namudugayon kay si may daghang gitaw diri oy. Ay! Shout out ay. Shout out. Shout out ko wala yung shout out. Shout out. Cookie. Shout out sa nebo sa Mitcom diri ay, followers ako, followers. So gotuwat pa dai mi sa mong manager guys no, kay nangita ba sa sili guys. Asa na katong manager na mo? Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap. Para niya mong manager guys, abot na gid guys. Di sa ka nakakitag sili. Tara. Tara dai. So what's up mga kapoy? Kung sabay digayan. Bubod na. Mga natire plaster na bubod na. Tanawon sud ana mo. Adobo na, adobo lami guys tanan. Tako ba tako? Adobo gwapo kay na tikupod sa saging oh. So guys, tagbaw magkaon na niya tong nasa storage box ang kanon. Awa mong gilungad ka kilo nya unom ra mi ka buok. Ay no, na Gabriel. Na Gabriel noon bata kay na. Di mauro toy. Di mauro toy. Okay, gana sa uno. Kita mo na lang mo ka. Galami adobo. Urot ang sili bro. Buhatag sauce bi. Uy, buhatag sauce. Buhatag Eh, huwag sauce. ang tanang sili diha. Tanan son, tanan sa kalangitan. Dahil kaya nagumataw ng labang na kaysa. Para mo tuod yung mga basic ra kay ni. Ayos. Ihuwad na pusa na tanan. Tuara. Dahil kaya nagpipol lagi. Napipol. Alay. Jawat. Jawat. Lord, salamat sa grasya, unta gabay mi sa among journey, og tagay mig saktong palawas ug among pamilya. Amen. First bite. First bite. Eh, kalami. First bite. Adobo.
Second bite. Third bite. Fourth bite. Fifth bite. And the last bite. Namin. Raya. Tanay mo ba nga kay? Boss, ikaw. Ano? Ah. Kay. Shout out, shout out, shout out. Shout out, shout out, shout out. So special shout out ikaw ni Kwanday. O happy birthday ni Andy Romarat ni Ramil. Shout out mo ya, happy birthday ya. Ah, shout out, happy birthday tol. Kaon. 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 Taon. Kaon. Taon. Taon. Kaon. Special bite. Kaon ng buwan mo yun. Special bite. Buang. Tao kape lang buwan. Sugnod na kanin. More yung request guys, so kabisik dagan ba kayo nagtao guys, so napay mga tao na, napay mga followers mo dia. Ha? More yung request guys, so kabisik ko. Bobot, dasar, pukok. Kung isa tong ganahan mo, sponsor dia ha. Bala to 20-20 lang, basta minimum 500. Singot check. Single check, Singot check. constitution check. Singot check. Singot check. Singot check. Singot check. Dawalit ka, mahaw na mahaw na lap na Ay! Natawa na kayo mga idol. Shout out. Shout out! Yung pangalan, shout out! Shout out, driver na palaban yun ya. Oh. Shout out, driver na palaban. Good. Dito. Shout out din mga driver na palaban din sa ano? Diris Julis, din sa may atbang sa Roma. Special shout out din ni Andy Romarati Ramil no. Ay mingay nakita sa namo dire. Spotted kay dire. Special shout out din. Happy birthday ah. Sa mga kabuing, so man naman din may kao, no? Kung na bobo na. Ya, asa na sa sunod ng location, i-comment na lang sa comment section para mabiratahan naman na po. Ya, ito may gawa na ito. Aga.